Gisiguro sa Department of Education Zamboanga nga dunay learning continuity ang mga estudyante sa syudad bisan sa mga sagunsong pagsuspende sa in-person classes tungod sa kainit sa panahon. Samtang andam na sab sila karon sa gipaabot nga La Niña phenomenon. Ani ang report ni Krisa Dapitan. Bulan sa Abril dihang nasinati gayod sa Zamboanga City ang sagunsong pagkansela sa in-person classes tungod sa taas nga heat index sa syudad nga dili moubos sa 40 degrees Celsius. Sa ulahing interview kang President Bongbong Marcos Jr., gibutyag niini nga gilaraw niya ang pagbalik sa old schedule sa klase sa nasud. Buot pasabot, ibalik na sa bulan sa Abril ug Mayo ang summer sa mga tunghaan. Gani, kining pipila ka mga ginikanan sa syudad uyon sa maong plano. Sumala nila, kulang ang natun-an sa mga bata karong school year tungod sa mga kanselasyon sa klase. Ang bata sa balay walay mabuhat, cellphone kay cellphone lang sa eskwela. Behind sila sa lecture, pumamastop ilang kuan sa eskwela. Sol kayo na ma'am, gumikan ano yung mga bata walay nahibalan dyan. Kailangan dyan sila ma'am, i-normal dyan ang ilahang kuan, ilahang klase. Kulang dyan ma'am, kung unaan ang dahang kayo suspended nga klase. Giangkon sab sa Department of Education Zamboanga nga mas epektibo gayud kung magpadayon ang in-person classes. Apan bisan sa mga kanselasyon niini, gisiguro sa ahensya nga adunay natun-an ang mga estudyante. Gani karong gipaabot na sab ang La Niña phenomenon, nangandam na sab ang ahensya alang sa learning continuity sa mga estudyante. The alternative delivery mode, itong ABM, ito isa ito sa mga interventions to for the learning continuity. So to the readiness, okay naman tayo diyan, ready naman tayo. So it's a matter of prioritizing lang muna ma'am yung learning materials that we're going to give to the children. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Krisa Dapitan para sa One Mindanao.